Hello guys, good morning. Ning time my guys, na ako sa amo ang panimalay. Ko sa ubos nga bahin sa amo ang baybayon guys. Ko salamat kog dako kay nagpabiling pagyapon ni maong kahoy guys. Gaplano ko anig ako ning gabson. Gahuat-huat lagi ko og kwarta. Dili na ni makalayas guys kay ako na ning gipagaid nila sa maong kahoy. Itag pisi guys kay aron dili ni maglayas-layas kahuya. Doon na po puno aslubi. Di lang man nilabdan nato ning puno aslubi kay basin raw ato ning makatabang ni siya guys pagpugong sa bunbon. Gawa sa ning kahoy kay ato ning paninguhaon nga makahimo ta ni pagabas puhon. Sa isa buntag guys, nakita nato ang baybayon. Mao lagi linaw. Mao ni linaw sa ating habagat guys nga paglurang ani. Mulami kay ang linaw. Murag lana ba? Way baud. Matahom kayo ang pagsidlak sa adlaw guys. Way dagom. Mitabok ako ning pikastampi guys kay tuwa man among labasiro nitabok ko na kanawaw-nabaw naman ang suba nitapon lang po ko ari guys kay ani man gyud sila mang nunggo ang mga mananagat nitapon ko aning may suba guys. Wa pa kayo managbuay ani guys. Kami pa. Nay usa di ay. Wa pa man ang mga mananagat, silpi-silpi usa pa nagsa. Kay ato jung gi sulid ang pagsuroy sa baybayon. Linaw ang dagat jud guys kay human naman ang bagyong Ramil ani hinuon sa mong dapit guys maigo ang bagyong Ramil to araman sa Samar North kami diari guys sa Central Visayas puri buyag lamang in town guys giiway town mis Kataladman. Salamat guys Ginoo guys kay pinangga kaayo mi. Usa po dyan na sa among gipasalamatan sa Visayas guys nga wa jud kaayoy wa jud kayo pre buyag in town way mga Kataladman guys kayo nga niabot sa amo ang Central Visayas guys manginaot ang mga padayon laman in town kini wag yun po malikayo guys maigo po ni anang linog ginagmay kay linog sa Cebu linog ka po gamay dito sa amo linog sa Davao napoy gamay amo linog po Surigao napoy gamay basta kay ginagway in town guys ayon in town po nang dinagko kay susluin tami kay mga nanagat. Pasalamat yung kus Ginoo guys in town maluoy ra gyud taong Ginoo nato. Kay kining Kataladman guys ang atong kapobrehon ani in town mosamot in town muna nga iwas in town tas disgrasya og mag-ampo jud ta guys nga maiway tas mga Kataladman barag pobre guys basta maayo og panglawas. Manong usara man kabuok doy. Ha? Gibuhian tanan nimo doy. Itag pispan kay Bog nanagat ba lagi gabi
Mabita na si Ja. Si Juan manggod kay di man maka kuan, di makaanhi ba? Wala pa mga atang natin na nangamat na may kuha na eh. Wa pa murag patrabaho pa marag una. Maapil di pa ko siya sir. Mapoy patakaran. Pahago-hagoon daan. Duha ma din ni sila o tulo. Sana gaabot na sila ani. Ano pa ini yung kao? Nagkaot na na. Isang konsumen doon. Ha? Ano mo na? City ra. Para ba? 65. Ha? Ano pa on? Ang kumita. Ha? Ini re, sare ano ni mo? Kebetulan? Sukot talaga ni. Amat. Magtrabaho ko po. Wala kikinig yan kung ikap. Puno 4 ra. Ilan na natin? Puno 4. 350. 350 plus kare. Makaingon lagi mi gwa mo ikuha. Ang labay-labay ra lagi mo. Ani. Dari itu. Ada kubot. Buruk na. Doy ada sa kabuk doy kung timbang doy. Ha? Usara jud kabuk ning imo ba? Di man nimo daghanon gad. Pila? Ha? Murag murag maara man tay presyo. Ha? Kabutan. Kabutan? Ha? Murag maara man tay presyo kabutan lahi. Lahi. Ala. Pila? Sintia ko no. Ja. Uno media. Oh, una kabutan pin. Size. Size. Abot na 1 kilo. Sintia. Katong ingatan ha? Kanaring dan. Ha? Ato. Ilan man eh? Ano niya kaini ni sige ko na itong kanang isang Wa na. naundang na sila sirado na. Na magyapon pero taga sur na gakuan. Ga atiman. Pila kinabratuhan ko na nang Wa atur kas kang tura. pila ra may sugilanon guys. Ni adto ko sa ilan ni Ma'am Kabatos guys. Ila attorney. Hatod ko ning isda guys kay gisaaran lagi ko. Murag lisod man pud og mo balibad ta guys kay panagsara ra ba ni magmanya nako ning ako ang higala guys. Mao na nga hatdan jud ako ni karong adlaw. Ikaluyan guys kay do na poy kaluoy. Mao ni nga
atong hatdan. Kay nagkadaghan kun sila karong mga panahon na guys, mao na nga kinahanglan sila isda arong panahon na.